na baker pa. Siya ang paring Bisaya nga nag-alaga dito sa Germany apan wala nakabalik tungod sa pandemic. Ang iyang pagka-stranded, aduna di ay tumungdaan nga mao ang paghatag ug pagkaon sa mga kabus. Literal nga bread of life ang iyang giapod-apod sa mga street dwellers dinhi sa Metro Cebu. Aniya ang iyang istorya. Sa kusina sa Kapariang SVD, naabtan mo si Father Vincent Bahian. Wrong spelling kuno ang iyang pangalan apan maoy sakto. Nagmasa siya ug harina alang sa pan nga iyahang i-bake. Naandam na ang tanang mga sagol. Mano-mano kining gimasa kay alang kaniya mas lami ang pan kun kinamuton ang paghimo. Apan gipaniguro ni Padre nga limpyo ang iyang mga kamot sama sa iyang intensyon sa pagtabang sa mga kabus. Ang mga pan nga iyang maluto, iapod-apod nila sa mga tao nga nagpuyo daplin sa kadalanan. Ang atong makatabang kay namatay gamay talento nga gihatag sa Ginoo ang pagmasa. So akong hununaan mas maayo nga makapahatag ta og pan pud sa ila para pud mabusog ang ilang tiyan di lang ilang espirituhanon. Gawa sa pan, nag-bake usab siya og muffins gamit siyempre ang saging nga mao'y main ingredient ug ubang mga sagol. Gibutang kini sa hulmahanan ug gipaibabuan og mga chocolate chips aron special alang sa mga tawo nga special usab sa kasing-kasing sa Dios. Paghaon sa oven, humot pa lang makabusog na. So nakanuna ko nga why not mag-share ta sa mga kabos ba? Antun nga nangayo ko og mga donation sa among mga kaila sa Germany, mga friends dire sa Philippines ug nihatag sila no. I started 5,000. So nakahimo na tag pandisal. So and then antun karon nga kuan nagkadaghan na gyud. So nakadaghan pud atong mahatag no. Daghan pud ang makadawat. Si Father Vincent duha day katuig nga baker. Sa usa ka bakery din siya nag-working student kaniadto busa bisan pari na siya nagpabilin ang iyang gugma isip Baker King o karon Baker Priest. Ang iyang pagpakaon sa mga kabos nagkaani usab og suporta sa mga higala niya sa Germany ug sa Pilipinas nga mao'y naghatag sa mga himuonon ug pan sa kinabuhi o gitawag nga bread for life for the pandemic. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.